Ubat ka makawani sa Mandawi City Hall, mikiha og kasong kriminal, ingon man administratiba batok kang Mayor Luigi Quisumbing ngadto sa Visayas Ombudsman. Subay kini silang yulagway nga unlawful withholding of salaries and other benefits. Si Jonah Carion sa report. Mga kasong grave misconduct, oppression and violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang gipasakang kaso batok kang Mayor Luigi Quisumbing niadtong November 12 sa miaging tuig. Ang mipasakang kaso mao sila si Damaso Tumulak, ang head sa Human Resource Management Office, Engineer Andres Suson, Assistant City Engineer, ug sila si Dana Jane Escalante ug Florentino de la Paz Jr. Ang ilang reklamo subay sa gingong pagpugong sa mayor sa ilang sweldo ug ubang mga benepisyo sud sa 5 ka buwan. Angay may bawaan sa katawhan ug unsa na siya, no? Wala mi sweldo eh. Wa mi kasong giatubang ug na may kaso wa mi ma-convicted. Why pronouncement ang ombudsman? Court of Appeals ba ka o sandi kanang Supreme Court ba kay wa magimi kasong giatubang nga mahog nga basis ang tani nga legal, gadi mi sweldoan, no? Kung nahibuong mi nga human mini file og appeal memorandum sa civil service, wala naman misweldo ang among DTR dili naman pirmahan. Ni move gid mi nga ipahiluna siya sa kuan preventive suspension. So amita po iwadlok ni di mi daw siya until now. Ang amo lang ani nga nabot mi sa ingon ani nga nisukol na sad mi kay tungod upat gud mi kabuan nga way sweldo unya nagod mi mga loans. Among loans, nagbayad niyo og interes. Nasayran nga si Tumulak, Suson, Escalante ug De La Paz gidestino ni Quisumbing nga molangkob sa Task Force Umapad nga mo'y gitahasan sa pag-rehabilitate sa maong basurahan. Gi-question nila ni Tumulak ug Suson ang pagbalhin kanila dito sa Civil Service Commission ug tungod niini gipabalik sila sa orihinal nila nga assignment. Samtang si De La Paz ug Escalante anaa pa karon sa floating status ug giingong hangtod karon mihangyo nga ibalik na sa naanda nilang trabaho. Apan matod ni Tumulak nga bisan pa man nga mi-report siya sa HRMO susama gihapon nga wa siya maglihok isip department head. Tungod sa wala pagrespeto ni Mayor sa order sa civil service sa akong restoration, wala ko'y trabaho. Tanang papilis, no, appointments, uguban pa, certifications, nga muagi sa HRMO, wala akong pangalan. Somebody else is taking my position, no? Nihatag mi og letter dito sa mayor na ngayo mi og assignment pero wala gi action na gibuhat. Sa iyang habig, gipasabot ni Quisumbing nga gitapos na sa ombudsman ang kaso ni adto lang Oktubre 25, human gihikay na ang ilang sweldo. Gani adunay certification gikan sa accounting office nga nakadawat na sila og sweldo isip pagdawat usab sa kamanduan sa ombudsman ug sa Civil Service Commission. Gihulagbay sa mayor nga malisyoso ug pagpangharas lang kaniya ang pagpasaka og kaso. Miawhag ang mayor sa mga kawani nga motrabaho og tarong inay nga matug sa ilang trabaho. Uban ni Jun Solon, Jonah Carion, Balitang Bisdak.